Len. Nakigamay popcorn Len. Sabi oh. Kay akong to pati mo mo action ni panuyo. Asa na ani? Karang nay blue nga taklob. Akane. Mm. Namay kay isang kuan kay pugyot kay ato nilupan. Nagsahirig ko an. Isa ra ka kumukon. Na. Usa ni ginako ni palit ni kanu ko sa to. Jumong may kapalit ana naputos kanang ginaputos ko. An. Ilang sa kumukon ani kaya ni mga gatos. Daghan man na. Tata. Bukad man. Kay Bitom siguro na siya. Agikan. Hello, big love, shout out everyone. Araw at gabi, panalangin ko. Ayan, mega love, shout out. Good afternoon, everyone. Hindi na madali. Live na lang tayo, live tayo ulit. Yan sa natong harang. Pag-ibig. Ang halaga ng piso. Sumapay rin ang pag-ibig. Madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Hindi na alam mo miss na miss kita. Nagkaloob ka ba? Ayan, pa-like and share po tayo. Pa-like and share. Pa-share po sa ating live. Pa-like and share. Hello, my love. Kumusta ka? Like and share po tayo. Sa puso ko'y naglaho na. Sabi mo na mahal pa rin kita.
aking puso. Bakit biglang nagbago ka? Bakit nagkulang sa'yo? Tayo lang ang magmamahal na hinalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay Maglaho, bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal? ay siyang madalas mahiwag nang di alaman dahilan bakit kung sino pa Ang siyang marunong magmahal, ang siyang madalas mahiwag nang di alaman dahilan sa'yo lang magmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Disco Tracks. like and share po tayo. Pa-share guys. Pa-share po, pa-share. Pa-like and share po tayo. Sa aking pag-ibig, kung kaya ako ay hindi mo pinapansin, ano ang ating gagawin? Sabihin mo sa aking susundin. Ba, ikaw ay sumapin, kaya ako ay di mo pinapansin, ano ang aking susundin? Sabihin mo sa ako'y nangangamba, baka merong iba diyan sa puso mo, at ako'y balewala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo?
Shout out everyone. Palig mag-love shout out. Magtibay sa ko. Sama na tayo. Pa-share guys, pa-share. Pa-share naman sa mga hindi busy dyan. Pa-share sa mga hindi busy. Sa mga hindi busy. Pa-like and share pa tayo. Wala nang tayo'y nakita. Ay nagtatampo. Kailangan bang ganito? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ng puso. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Ako nagpadala sa maling akala. Hindi kita inibig. Are you ready to make some noise? 1, 2, 3, come on!
Ayan, patasa. Get your hands up. Get your hands up. Makilala Get ka. your hands up. Get your hands up. Damdamin Get your ko hands up. ito Get sa'yo your hands up. ng Get your hands up. iba. Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up. May Get your hands kasama up. ka. Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up. Pansin ka. Get your hands up. Get your hands Asa up. lang yung mga busy siguro mga tao. Kasama ka. Ay sarap tingin. Mamahal mo ako. Mamahal ka pa. Sana'y lagi nang magkasama. Iyong bingin. Hello Kuya Love, Mega Love shout out. Hello Kuya. Mega Love shout out, kumusta po? Kumusta Kuya Nobi? Ano ka daw, tamblay man? Wala, kuya, oy. Naghulat-hulat lang kog mga viewers, kuya, oy. Mingaw, manggod. Kasog tinidor, kaya makaon yung saging. I know you're gonna dig this. Kain sa'yo saging. Kainit. Daya o wala stream yard. Sa Lunes ako mag-stream yard, kuya, oy. Mag-stream yard, mag atong kuan. Itong, asa ko nag-live ha. Merkulis, manata to. Merkulis, man siguro to. Kato nag-live ko. Naka-stream yard ko. Saging.
Init kayo bago pang haon. Monday na ako mag-StreamYard ko. Ayan. Nakaagi ka sa error AdSense? Oo. Pero kuan na ko yan. Nara, makita na mo dito sa kuan. Ing ana ba yapon tong kuan patudlo ko ni Ate Juicy. Sus para dito sa AdSense na kuya ay di ba nakakita ka dito kuan kanang nasa ka. Makita nimo dito sa Ate Juicy pa nagtudlo sa ako ah. Ay tanaw sa nako. Unsay imo yung ads may nawala or imuhang revenue? Yung nawala may mong ads. Ako wala man nawala ang ads. Wala ang katong na zero ang kuan man back to zero ang AdSense. Revenue ba? Back to zero. Dili ang ads ang nawala sa ako. Ang verify identity. Sa Google AdSense nimo makita ko ya. Ang verify identity na ko eh. Verification. Verify nadawat na nimo imong kuan kuya. Nag-apply na ka sa Google Pin. Sa imong Google Pin nimo. Google AdSense nimo nga pin, nag-apply na ka. Verify identity pa ko. Nga, ano ka mga? Kadumong diri kay wala man ako ang. Pagpasa na ko sa ID. Unsa day nga ID mong gikuan ko ya? Unsa nga ID imong nga gigamit pagkuan? Pag-verify nimo sa imong AdSense. Voters. Kay Jumong kay kuan. Unsa to yung gigamit nga kuan oy? ID pag-verify niya sa iyang AdSense. Murag is man siguro. Murag is man siguro yung gigamit. Is iyang gigamit pag kuan niya, verify. Kinahanglan siya clear kuya. Ato ka jugong kay clear man ihang is niya gamit. Dapat pala bago i-edit mo na ang pic. Voters ID ra day mong valid nga ID. Ang tagal pa no, mga kuan 35 days. So maabot siya isa ka bulan o kuan siguro na tunga.
Bulan og tunga sa na ang 45 days. So sayang. Eh. Sayang sa ads. Kasi mo wala man pud hinuon. Wala man na-stop ang kuan lang ihang sa payment method ba. Natinga ko atong kuan kay pag-check na ako kay na back to zero sus nara man sa babaw ang kuan. Kinahanglan nga i-click nimo. Sayang ko lang. Sayang ang ads. Kaya wala ko gana mag-upload. Kapag kuan sa wala nimo kuya pag verify nimo sa imong kuan. Dito ka na kuan sa ID siguro. Bisan sa ID ka na sango ba? Sayang sa ads nimo kuya eh. Pero 45 days makaaya siya mabalik kuya ang muhang ads. Hintay na lang po ka ng 45 days. Sa ID, sa picture ka nakuan. Kaya ang voter ID ba kay kuan ba na black and white kaya na dili sa color. Wala po kay SS. Na kay SS ID. Hantod na mabiverify na ko ang identity. So, magpaabot na kung tagpuan ko yun. Makuan mo yung verify identity nimo. Sayang. Sayang naman. Hello, baby ko, Ate Lisa. Mega love shout out. Good afternoon. Salamat sa paharang. Ate Lisa, mega love shout out. Sabi natin, asik, di ko yan nobi. Sayang kuya ay ang muhang kuan. Sayang ang imuhang kuan ba ads. Yung ana rin kay live niya. Mag-live ka unya. Wala po rin ka nagpatudlo sa kuan ko yan ni kinsa ba mo tudlo si Ate Josie ba or si Oreo. Kay murag nakaagi na po na sila verify no.
Ang patamsak. Nakabutang lang kasi doon pagpasa sa ID. Government ID kung valid. Again. Pwede kong taligsik. Pwede siya government ID kung kuan lang gid siya kanang valid lang gid siya nga ID. Dapat colored gid siya nga picture no. Hindi siya pwede nga black and white. Sayang nga adto eh. Kaya ang voters pasa ko hindi naman nagsabi sa kailangan nila colored. Sayang naman. Haba ng harang. Ilang minuto, ate? Agul? Lumaya ka kuan. Lumaya ka og. Kawan, pataw again. Yung black and white. Burger. Sayang. Sana nasabi sila na ano. Sayang ba? Dapat na sila ipahibalo mga kuan. Dili siya pwede black and white para makana ay kuan ba na siya sa pangalan ano na siya sinias ba nga dili ka padayon og kuan kay black and white imong gigamit. Sayang eh. Darating sa'yo, isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang kasayang sa ads. It's a ikaw talaga ang sige lang, sanay naman ako sa sang. Agay na sa harang pa sa Teresa. Sige lang kuya, pagsubok lang yan. No? Kung ano na siya, mabalik na apuhon. Mabalik na siya puhon kuya. Ano na, Reyes? Katupag kuan mo pag-apply no, na Reyes ka. Palisod-lisoron jud ka ni Lolo kuya ba? Pwede na si Lolo eh. Palisod-lisoron jud ka. Oh, mahigit 1 month din. Naparihan na anak ron kuya. Kanang nasa imong kuan, verification. Jud. May paraan si Lolo. Ano na yung anak.
Kamusta kay Kuya Nobi? sa boses na nangangalit ko. Audio na, siguro gipaabot na. Munang kuan, ingana. Lisod-lisoron ka. Nasango si kuan na Lisa, si Kuya Nobi ba pag-verify. Pag-verify niya sa yung ano, wala yung AdSense. Sayang. Sayang kayo iyahang ads. Unsa mali type harang pabibig ko ay agoy nasa nasa harang paday ka. Taas tali nga harang. Perting taasa sa harang di ay. Dali raman gud ko na muni maong nang gilisod-lisod ko. Medyo mo dali raman ko siya ng muni kuya. Alam ko siya gikuan noon pod. Pero pag kuan siya, pag mag-verify siya sa mga, para sana mag-request og mga Google Pin, mangutan na siya sa kuan, nauna sa iya nga namuni. Kay mahadlok siya ba? Nga makuan. Nagana siya na Sir Popoy. Isa pa itong mga live streamer sa una, bita ko yan. Mga oo, sa SS Colored yun siya ID. Mutong dali ara pag kuan. Sulod yun siya diretso kay Colored. Kaya ang kuan lang gud kasagaran ang mga voters kay mga black and white. Dili ka siya maklaro imuhang naong, imong sanina kuan. Dili siya maklaro ang color. So ang gipangita gyud siguro ni Lulong kuan kanang pag-apply nimo sa pag-verify nimo sa imong kuan AdSense, kinahanglan nga klaro kaayo ang picture. Dapat colored siya. Kay mo detect man siguro na siya diretso basta colored, balagi colored. Kay kung dili colored, ila man siguro nang ginatan-aw. Kuan koy ate sa pag-verify niya sa iyang kuan ba? Na sa to na kuan iyang ID na ba nasango kay iyang gigamit kay kuan voters ID nya black and white man ang voters ID di man pwede. Disco tracks. Sayang kayang ads nawala. Wala ka dong sa Telisa. Sawit sa hinaya na tong sounds. Ang iyahang kuante, iyahang nasango siya sa iyahang pagkuante ba, pag-verify sa iyahang nasango siya sa pag-verify niya sa iyahang AdSense, nawala iyahang AdSense ni Kuya Nobi. Kaya iyahang gigamit nga ID kay kuan. Oo, ang ads nawala niya. Kaya iyahang gigamit pag kuan niya, pag request masiguro pin niya. Ang iyahang gigamit pag nga picture kay kuan kanang voters ID. Na black and white man ang voters ID, di man daw pwede. Kinahanglan siya og colored. Sayang. Magpaabot pa daw siya og 45 days. Yung si Kuya Nobe. Sayang ang iyahang kuan ba. Bawal daw ang kuan. Bawal daw ang black and white. Dapat siya colored. Colored ang imong gamiton na ID. Unsa gigamit nimo pag kuante? Pag request nimo og pin.
sa pag-request nimo og pente unsay gigamit nga ID. Kay mo kay murag is may gigamit. Yan ang boyfriend ko. Ba't yung voters ko di naman malabo nga akin? Ano kaya? Unsay ko an? Kung voters ID dapat edit mo na pick ilisdan og colored. Baka kasi is color. Unsay gigamit nimo te is imong voters ID? Ambot kay Kuya Nobi kay ang ni tatak daw pagkuan niya sa voters ID ang gigamit kay kuan dapat daw black and white. Mutong nawala iyang kuan. Dati siguro karon sa ka nag-apply nagkuan te. Karon sa ka nagkuan sa imong pin, nag-request. Sayang kay Kuya Nobi man nawala iyang ads. Kain tayo saging. Grabe makakaon. Ng ano? Duwang kaayo. Dati siguro dili pa strictly. Siguro sa October. So magtuig na po dito karong October te no. Dili pa siguro kay stricto sa una te. Karon na siguro na bag-o ba nga. Daghan na kay gikuan si lolo nga. Daghan na kay mga bawal nga parehas nang kuan. Pero revenue ko $17 pa gihapon. Nga na dyan ako yan, dugay kay nang kuan, revenue mo saka. Kung magsige ka street og live no. Tapos daghan magpalupad kanang para sa nang mga pa-members, kanang sa naay magkuan, naay magpa sticker, ano ba kanang naay mga percent bitaw nga palupad bitaw. Di ka makakuha og mga revenue. Kay kwarta ba yan na siya no. Kwarta na siya gipalupad. Hoday nga taod-taod ko nga wala ko ako nag-live. Dugay kay ni saka ang kuan ay revenue. Premiere ni Ate Josie. Atong i-support sa Ate Josie. Nag-premiere si Ate Josie. Dapat pag kuan man ko ng revenue kung maka-request ka og pin at 345 pa ay premiere na Ate Josie niluti pa ito. Kuan pag maka-request ka og pin kuya dapat $10 imong kuan revenue. $10 imong revenue. Asa ka mo tan-aw sa imong revenue kuya dito sa kuan? Diya sa imong YouTube jud or sa Google AdSense. 345 pa day ang premiere, pero kung ads lang dapat hindi ka magbaba ng 2k views every ano yan? Pero kung ads lang, dapat hindi ka magbaba sa 2k views. 2k everyday. 2k everyday. Asa ka tigtanaw sa imong kuan kuya? Imong revenue sa
Sa Google AdSense nimo. Hmm? Fruit na? Saging. Kao kahaging. Sayang kaayo kuya. Basin tayo mo balik lang na kuya. 45 days makaabot to. Ang problem naman kung asa tamangita anang views everyday. O jud. Live na lang jud kuya. Taga-adlaw. Kay gagmay ra ba kay views no sa views ra ba ka makakuan, makakita. Ang views ra ba mo hatag na mo sweldo. Live lang umaga o gabi. Kung tugihan jud ka mag-live. Maglisod gani ta 50 views. Kisa to nagkuan sa kuha nga. Kung gusto ka mo daghan nimong views, sa description nimo ibawi. Kaya ang description daw ang kuan na. Sa description daw ka makakuha og daghan views kay searchable ba. Pastilan. Pastilan. Natinga ko to kato bitong live na ko atong kuante. Kato bitong nasa kong live ha. Katong naka-pink pa daw akong kuan, thumbnail. Sa tags. Mo na siya. Naimuha pong title. Nakay kuan, in-screen, mga yan na ba? Mga share, kuan, mga ipang-share mo ko na name para makadaghan kag views. Pero sa itong kuan kuya, bakit ito nag-live ko atong Merkulis man siguro to? Merkulis or Lunes? Ay, Lunes na ako nag-live. Nag-live ko sa Lunes kuya, no? Natinga ako kay 80 views ra to siya. Natinga ko ni kalit ra mag-abot og kuan 527 views. Nagsigsa ka. Na 2 hours naman ko adto nga nag-live. Kain saging. Kaso mukhang awang asaw. Maujud. Usap po na. Nauban rin mukhang awang asaw. Uban ka, di mo tanaw tayo, no? Nakamurot ako, duha ka saging. Busog na ko, ani. Sige ko, share sa FB. Wala ipik. Naman ko'y uban ko yan, dili mo tanaw. Ginalabyan ra. Sayang naman ay. Ano lang. Dapat na in-screen, thumbnail, title. Dapat ang kuan. Wala na. Wow. Masig sa ka-view sa imong katong pandesal nimo. Wow. Sana all.
Basta searchable kayo nga kuan kuya sa basta searchable ang imuhang kuan kanang imong gipang kuan bitaw nga tags ana bang tags nimo sa description box. Wow. Kaduha oh. Gwapo na yung anak ko ya. Kay mag-searchable gid kaayo ba imong kuan. Kanang sa title mo gud ka magkuan na kanang may mga description box. Dali ka ma-search. Oh, masarap naman ang cake. Sobrang tamsak ganti Lisa. Thank you Kuya Nobi. Salamat. Walang ano man Ate Lisa. Hindi mo patamsakan ni mo premiere te. Baba na to daan si Ate Lisa. Si Ate Josie. Dan Ate Lisa. Thank you Romel. Kuya Romel, thank you so much. Sa piling mo ang pag-ibig ko sa'yo mahal kita. Patusok kay Kuya Nobi guys. Patusok sa kanyang upcoming live. Dan sana Kapina VB. Thank you Romel. Thank you so much. Harang, salamat sa paharang. Kuya Romel. Kain tayo saging.
Nara kuya o pandesal. Kuya. Kuya Nobe. Ano yung pandesal daw kung ang pandesal? Bantok ayun. Ng piso. Sumagpag ang pag-ibig mo. Dati-dati. Madalas mo akong tawagan. Madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na. Alam kong miss na miss kita. Lagi kitang pinukong. Ngunit lobat na. Ang pag-ibig mo. Yan, patusok po sa lakapin. Thank you, BZBZ Romel. Thank you so much. Dati ay nagmamahal. Sa puso ko'y naglaho na. Mahal ka. Salamat ng marami, Brad. $7:45 premiere ay kanong live ni Kuya Nobi unya. Mahal mo ako. Yeah, thank you sa mga nag-BG dyan. Salamat. Nag-kuan pa ako, nag-switch account pa ko kayo. Kamsakan ako si Kuya Nobi. Romel Dan. Salamat, Elisa. Ang tanong itong aking
Sabay ng pusa. Nalay ko sa'yo, bakit ikaw ngayon Kala may sakit ni Telisa. Siya marunong magmahal. Ay siyang madalas maiwan. Yan, palitan na natin nakapin. Dahil sa'yo ng pagmamahal. Mag-live ka unya, te. Bibi ko. Disco tracks. Salamat sa paharang, baby ko. Nandito pa ako kay Romel. Si Josie, salamat sa paharang. Disco tracks. Okay ra, baby ko, eh. Wala problema. Wala problema, te. No worries, Ate Josie. Wala problema. Thank you sa paharang, Ate Josie. Ano ang aking sulit? Thank you sa pa-BG-BG dyan. Sa mga nag-BG, thank you so much. Ako ay yan, patusok ko sa nakapin. Short video. Up. Thank you sa pa-up. 45. Diyan sa puso mo. Ayan ako. Saging. Wala ko na stream yun, tiyo eh.
Thank you sa pa-banner, Ate Josie. Kalami sa saging lagi o guwang kaysa ng saging. Raw. Guwang kaayo, Ate Josie. May kasalanan kay guwang. Kain tayo saging, oh. Pandesal nga dagko. Pandesal man nga busok. Te Josie. Kuya Nobel, Te Josie, bakit? Nasa problema sa yung ads. Medyo kuya kay di mabali. Basin iligbuat lagi. Bisan iligbuat eh. O jud, okay na. Gahi kaysa na kay bus o kaysa ha? Sayang kayo tino. Kapit na mong premiere te. Sayang kayong ang ads nawa. Why dili ka streamer magamit nimo ang ako streamer sayang. Pwede pa dai te? Pwede pa dai ko makakuan? Kinahanglan palagi ko antino kanang nakalimot na ko sa imong kuan. Ay, amen. Sunod te, sunod. Magamit ko StreamYard sunod. Imuha akong gamiton. Frame ko, baguhin ko. Dili ka mo dayon karon og Premiere. Murag ma-outro pa masiguro kay kuan pa man to 3:45. Pwede pa siguro eh. Pwede pa masero te. Pwede pa na siya ma-outro kay wala pa may time. Araw, gabi ngayon.
Mabago pa sa urat eh. Ay, kuan pa man, 3:43 pa man. Makilala ka. Dili na, start na. Ogoy, nag-start na di ay. 3:40. Nag-start na di ay. Naulahi ka, nagkuan. Naiwit. Pagsinta. Premiere will begin shortly. Magkuan yun daan eh. Ano pa na eh. Start na lang yun di pa ingon. Sana'y lagi nang magkasama iyo. Ayan, pa-views po sa nakapin. Start na premiere ni Kuan. Pinato. Ate Josie. Nakalimot ako. Nalimtan ang Kuan ng premiere. Pansin ito, ang mga lahat ang naglalaban. Nahihirapan na ako, gwapo dahil sa'yo. I know you're gonna dig this. Adventure.
ba? Ayun na, luta na. Ito na ko.
Thank you, Telisa. Thank you, Te. Grabe, luwagas ako ano. Slicks sa Cebu. Cordoba. Salamat sa harang. Gani, nindot ang kuan ba? Slick sa Cordoba. Luag kasta nanti no? Salamat sa pabiji mo dyan, Ate Lisa. Luwag ka sana ba? Sana all kaayo, kabalo mo drive. Sana all kaayo. Kabalo mo drive. Mahadlok mo kung drive ate oy. Maskin mag-drive ra pa drive ko motor mahadlok dito mo drive. Dili ko personada mo kuan mo drive. Tapos na. Ayan. Thank you so much po sa mga nag-support sa premiere ni Ate Josie. Thank you so much. Ang ganda ng ano ni Ate Josie. Ay. Ang ganda sa Slicks. Slicks ba yun? Cordova. Done.
Thank you sa mga nag-support sa premiere. Thank you so much. Ang ganda sa Cordoba, no? Napaano tayo ni Ate Josie. Soroy tayo niya sa kuan. Tulay sa kuan. Cordoba. Ang ganda-ganda. Sana makaadto ta dito. Makaadto ta dito pohon. In your sa pangarap lang. Oo, sarap mag-drive. Galing ni Ate Josie mag-drive. Ay, sana ganyan din tayo, no? Magaling mag-drive pohon. Isuroy tanya dito sa kuan. Sa Cordova. Sana makabakasyon o ako ulit. Saan ka magbakasyon, Kuya Nobby? Like, Liko, 150. Asan sa Cordova? Ah, sa Cebu. Wow. Basta hindi, Kuya Puhon. Makakuan ka, makabakasyon ka. Puhon. Maloy ang Ginoo, no? Kamote sa sulat lang. Kamu ni? Kamutis. Ano si kamutis? Ay, Kamutis Island. Kung day kuya, bakasyon day ka, maluoy day kuan. Nag-uum lagi sa nag-uum rasan. Hangin. Ulan na po, di ba? Pero may simba ron ba? Ulan na dira, diri dag-um. Kaingon kung saan yung ulan. Medyo may kasimba na rin ulan dyan na rin. Isipin mo na lang. Baha na po ning bikiri ko. Dali ra day bahoon do sa imuhang kuan kuya. Sa imong bikiri. Baha unon din na diha. Hindi mo na ikakuan basta walay kanal kuya no. Kuan dali ka mo kuan na sa tubig. Ang tubig ba dali mo kuan saka. Bahaon jud basta walay kanal ang dalan. Dapat mangguna siya kanal kilid-kilid. Kay ang tubig dito ra mag-agi sa kilid, dili sa kalsada. Ngana po diri sa mua eh. Ang kanal na kuan na nagsagbot. Munang ang kalsada po diri magbaha pero layo ra gud mi sa kuan highway. Layo ra mi sa highway. Thank you sa pabiji-biji Ate Lisa. Radyo. Sa kaway, napaki
pakinggan ko. Wala ang problema ko. Tapos ang dalan semento pag agi sa lakyan, abot akong istante agoy. Sayang. Welcome Ate B. Chelsea. Walang ano man. Sige, te. Thank you sa pa-BG-BG. Hapit ito na limdan yung premiere, bebe ko. Sayang nga eh. Kusog din ang kuan diya kuya kanang tubig o magkusog ang ulan. Okay, kuan ba yan na si bildura ba yan ang kuan? Stante. Di klaro kay ang hugaw. Na diri Ate Josie ganiha init kaayos tanan karon nag-um na pod. Lain kay init ganiha perti yung inita murag ang imong likod ba murag mapasok. Grabe ka init. Karon kuan na pod nag-um. Agoy ayaw na hugasin na kaka iring Telisa. Ayaw na daw hugasi ang plato Ate Elisa kay nabay tigado tighugas. Oh banana. Na daw kay tighugas dira iring. Hala, grabe pod baha. Oo, ingon sa Kuya Nobik, kuan do sa ilaha, baha unon do ilahang kuan. Nag-abrihan set. Ayun na abrihe. Ayun nag-abrihe kay gaina lang kinaon ba. Dayon. Oo, Ate Josie, baha na pod oy. Gani basta kusog ang kuan, basta walay kanal. Baha unon kay karsada, basta walay kanal ang daplin. Kay ang tubig dito pa ingon sa karsada. Nindot mo gud na kanal no kay ang kuan ba ang tubig dito ra sa kanal ang agi. Basta na kung dag-uma diri sa amoa eh. Kagagabiin na lang ulan. Sa amoa kagagabiin na lang ulan. Apil po kag live. Bata dire o apil siya live. Ay na pag headset kay lain kas dinigan ay mo. Kaloka, oo. Mabaw dag hinlo si Kuya si Kuya Nobe sa kusugeng ulan kay ang tubig dito man paingon sa iyahang istante pisik kanang nay mo agi nga sakyanan kaluka ang baha. Oo, hasol ka ayo oy kay naa sakyanan kusog padagan diretso jud ang tubig sa istante oy. Gani bisod gani nga ro. Basta yung anak kanang pinaka daplin sa day kag ano niyo kuya kanang daplin ka ayo og karsada. Uy, baby, how are you? Na I'm okay. Na okay lang. Igna. Igna ba? Okay lang? Okay lang ako, kuya. Bajoy. Moabay ko no siya kay mutanaw daw siya sa live. Ano daw siya sa live, ang bata. Tulala ang baby, gani. Tulala. Natulala siya kay nagtanaw siya sa ihang kuan baka gilangong naong. Unsa man nga duha may kuan na may cellphone na pud sa laptop. Tulala siya eh. Unsa na piyang? Unsa na?
Baby. Ikaw na lang mag-live yan. Ikaw live. Oh, tara. Tanaw sa hila. May galab shout out. Inga. Shout out po sa inyong lahat. Dili ka masipa, anak. Ako na rin pa naugon ron, te. Basig masipa, tani. Basig masipa, taning lolo. Basig sipaon, tang lolo, te, no? May naibibi. Ayun, di harap yan. Te, masipa, tang lolo. Mulupad sa dani. Mga pita ninyo, Ate Lisa, Ate Josie, maurag kuto. Unsa may partner sa mong kape, kuya? Panghatag, be. Murag kuto. Masipa, di ay basta na ay kala mas pisa. Masipa. Pandisal, agay pandisal na pod. Ako dagko kay kung pandisal dire na ra akong pandisal. Pandisal nga kuan. Pandisal nga busok. Dagko kay akong pandisal. Hapit na. Hapit na. Unsay hapit na? Unsay hapit na? Sinubukan ko. Pandisal. Mag-live ka unya ko yan, no? Kusog ulan dira sa inyo, ha? Kuya Nobe? Sinta, ikaw ang dahilan. Thank you sa pa-BG, Kuya Noe. Thank you so much. Ng puso ko, aking nadarama. Diba? Di na maglalaho pagkat ikaw Asa ka oras mag-live, te? Sa oras mong live unya. Kung ano man pang attendance ng god. Ilista diri ka tan-aw sa ako tas ako naman tan-aw sa imo. Sa unsa man na? Ilista te diri ka tan-aw sa ako tas ako mo tan-aw mag-live si Ate Lisa. Ikaw mo tan-aw dito sa ihang live ano siguro to. Tapos ikaw kuya dito ka mo tan-aw sa live ni Ate Lisa. Ilis. Pwede ra po.
Mahal. Kaalaman sa puso ko't isipan. Disco tracks. Room mix DJ. Sige ha, unsa ka oras live? 7 p.m. Sige. 7 p.m. ka mag-live. Kuya Nobi, ikaw Ate Lisa, unsa ka oras mag-live? Ah, 5:30 ka si Kuya Nobe 7 p.m. Ah, pwede pa oy. Kay ego po siguro magkuan ka 5:30. Mahuman po siguro sa Ate Lisa kay tag 2 hours naman sa Ate Lisa magkuan. Dito na po kay Kuya Nobe. Ate Lisa no. Baka 5:30. Oo. Ah, maghimo kag tinapay. Mag-live ka tapos kamulo ka himo og tinapay. Ah, okay mo ko na ingana ko yan. Magkuan, i-live nimo tapos himo-himo ka tinapay.
Pandesal imong himuon. Puso ko'y umibihan. Wala nang ninanais, ika'y ang promise ko. Asaram ko mga anak. Naman ako kuan. Daghan ka ng klase-klase nga sa kuan. Pandesal. May mga dimasa pandikuko. Wow. Alami sa kuan ay. Klase-klase nga kuan. Natanay ka na para bang isa ka lang. Salamat sa mga nagpa-BG. Salamat so much. Thank you so much. Ang aking nadarama, may chinita ka, may chinita ka. Yan, patusok po sa mga nakapin pa, ano. Abdol na ako 2 hours ha. Tapos mag-end ako kay alas hapon na po. Hapon na sad. Tingin ko anak po. Dingdiga mo. Salamat sa mga nag-BG-BG. Wait lang ha.
man sa samad. Haman. Hala. Ay, nagbukas ng pari. Oh. Nagbukas ng pari. Ayaw sa kadat yan. Masipat ang lulo. Sipaon ang lulo. Gusto ka sipa ang lulo? Gusto ka sipa ang lulo? Ha? Ha? Gusto ka sipa ang lulo? Dili? Gusto ka sipa ang patay? Ha? Yes. Mahulog ka da, Piang. Tas pasit.
Salamat sa mga nag-BG dyan. Salamat, salamat. Ayan, naka 2 hours naman day ko eh. Mag-in ako ha. Thank you sa mga nagpa-BG. Thank you Kuya Navi, Telisa, Josie, Romel. Sino pa yung mga nandito kanina? Thank you. Thank you sa mga nag-support. Salamat ng marami. Bye-bye. Mag-in ako. Kalubato na po ng cellphone. Ay, ang laptop. Mag-in ako ha. Thank you so much. God bless us all. Thank you. Bye-bye. Bye-bye guys. Yan ako kaya nakalubato na ang laptop. Yan ako ma-charge kay tura dito sa kuan ang charger nakakuan. Sana di makuha. Bye-bye. God bless. Ingat po, ingat. End screen.